Kontraksyon man pud ako ang trabaho. Kumha? Hi guys, Hello guys. nari ko'y chika. Unsalan po na imong jika? Na-stress ko Anong na-stress man ka? kay naisa ka lalaki. Na sa kalalaki unsalan po? Nanguyaw siya na ako. Nanguyab nimo. Ako siyang gipangupan na. Gipangutana nimo. Kung unsa iyang trabaho. Gipangutana nimo kung unsa lay ang trabaho. Sige padayon na. Ano siya? Siyang anak siya. Unsa po na? Construction daw. Magpangutana na contraction iyang kuan trabaho. Contraction man pud ako ang trabaho. Kumha? Anong niha ka? Construction lang. Anong kaingon kang contraction lang? Anong katawaan mo ning contraction ray trabaho? Wa ka naglantaw. Ano kaingon man kang wala ka lantaw? Ano kaingon man ka? Wa ka naghuna Ano kaingon man kang wala gauna-una? na. Kaning dagwayan ni Ngano makaingon man ka nimong dagway? Sana. padulong rag construction. Ano makaingon man ka padulong ras contraction salam na. Laro ha. Hoy, Ano makaingon man kang hoy? Ruha na ha. mga construction, paminaw. Minaw ko kay contraction mo ko. Minaw ko. Sige. Tayo sa istorya. Kabalo mo. Ano pa makabalo mo? Sama na, be. Nga akong ginapili. Salam po na imong gipili. Okay. Like kanang police, Pulis ray mo pilion di ay. Okay. Sa pila ang pilion na pan be. Okay. seaman, Kaniha pulis kanon si man na po di ay. Di kini kani mga contraction di ay. Okay. tapos gwapo, Gwapo na po di nang gwapo gidi ay. Si man na gwapo. Gwapo na po gidi ay. tapos macho, Di ano po di ay. Gwapo na po di ay. Dalin bihana eh. Okay. puti, tangkad, natanan. Suhulan ni mo sa? Pili gini mo na agretanan. Gwapo, puti, tangkad ka. Di ba da? Ang sarap man ang Hilasan mo bihana ka. Di gini kag kontraksyon. Wala nang mga kontraksyon. Dili matukod mga building. Klaro. Pag binuangin lang. Pag namayo na yung mga ibuhat. construction po. Uy, na ultimo ra. Muna binuangan mga kontraksyon. Ang ultimo ra gadi ay. Nata. Uy, di yun ako deserve. Dili gid mo deserve di ay. Sabi kontraksyon lang ni. Mo na may nga naon. Busa, Unsay busa? kamong mga construction. Kaming mga kontraksyon salaman. Ayaw mong pagtuga-tuga. Kaming kontraksyon sa ayaw pagtuga-tuga. Nimo, sama na. Mo, yab na ako. Kay ako, Sige, ikaw. lahi akong gipangita. Wala man gid pangita nimo di ay. Kanang level. Binuangan lang nimo ha. Api kontraksyon lang may may binuangan. Di ka mo tuo. Walay kontraksyon tinura. Di matukod ang mga building. Kani mga pang binuang na ganay mga pimpilo ng mga kontraksyon ha. Di naman gani mo di ka mo sugot mga kontraksyon dai. Yung mga ultimo ra. Maayo na imong ibuhat. Sus, lasan mo bayhan na ka eh.